brother Edsel Lacroix Closas. Word on fire. Sa ngalan sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your powerful name for this another wonderful day. I ask pardon, apology, forgiveness for all our transgressions and trespasses. Amahan, I pray for our church authorities. Bless our benefactors. Thank you for sending these people on this ministry, Father. Inspire them. Encourage all of them, Father, to do your will on this earth for the propagation of your gospel. Bless our government officials. Bless our network, San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, our new Bantay Radio Kalikasan, our different expansions, hookups, ongoing projects, our staff, our management with Boss John Daniel and the Board of Directors, with Boss Licaya and their businesses, with the G.D. Kelgan Foundation Incorporated. Bless our diverse ministries in radio, TV, newspapers, internet, magazine, book, DVD. Bless our advocacies for the least fortunate, for our scholarship program, for our environment, for the good health of your people, for the progress and prosperity economically. Father, grant our petitions at this very moment. Tanan Ginoo na nagpadala sa ilang mga prayer intentions ninimong ministeryo, tubaga sila, Amahan. Bless the Wishes of Love community. Bless Altia Business Center and our businesses with Alma and Tia, my loved ones, and the rest of the people who care, who love, who work behind of what I am doing. Pilo-pilo nga pabor nga to kadila, Amahan. Tanang naa sa telebisyon, nagsunod sa radio, sa internet, sa pamantalaan. Let them feel your healing presence right now sa ilang kasing-kasing. As I claim and declare, for the dissolutions of all our curses in Jesus' name, bandages, fears, worries, anxieties, get away from each one of us. Come to the foot of the cross of our Jesus Christ. Father, touch those na sakit sa utok, matalong ba, liyo kasing-kasing sa atay sa baga, sa kidney, productive organ, tissues, muscle cells, sa bukog, sa palis, sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, all systems of our bodies, repair, restore, Almighty Father. Veni Sancti Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, heal us. Santa Maria San Jose, Padre Pio, pray for our healing. Mother Teresa of Calcutta, pray for our ministry to the least fortunate. Tamas de Aquinas Agustin, pray for our wisdom. Ubani San Gianbiane, to the Padua, pray for our power of preaching. San Pedro Calungsol, Sir Ruin, Sir Ruiz, Paul Anthony, All Saints, Brabos, Blessed, Chofilo Kamumot, Fulton Sin, pray for us. Amen. Ang atong ebanghelyo karong adlawa, sumala ni San Juan, Kapitulo 5, 17, ngadto og 30. Busa sa Jesus, mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Tungod diini, misamo tinuon ang tinguha sa makadagpuan sa mga Hudiyo. Sa pagpatay kaniya, kinidi lamang tungod kigilapas niya ang balaod sa adlang ipapahulay, kundi limingon pagayod siya kang Diyos iyang amahan, ug sa ingon diini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Diyos. Busa mingon sa Jesus kadila, sultian ko kamo. Ang anak walay mahimo siyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya nagibuhat siyang amahan.
ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kaya ang amahan ay gugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita bagay kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kay bulungan kay diini. Ug may bulong kamong tanan kay sama nga banhawon sa amahan ang mga patay ug atagag kinabuhi, banhawon usab sa anak ug atagag kinabuhi ang buot niyang banhawon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom. Aron ang tanang magpasadungog sa anak sama nga sila nagpasadungog sa amahan. Ang dili magpasadungog sa anak dili usab magpasadungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultian ko kamo mamati sa akong isultig mutuo kaniya ang nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultian ko kamo hapit na mabut ang panahon o gani miabot ta ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios ug mabuhi ang mamati niini. Sa mga ngamahan mao ang kinubdan sa kinabuhi, gitugot usab niya kang iyang anak mamahimong kinubdan sa kinabuhi. Ug iyang giyatagan ang anak sa katungod sa paghukom kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kay bulong kay maabot ang panahon kang kadang mga patay makadungog siyang tingog. Ug manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog biduhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Ug kadtong dawtag biduhatan mabanhaw apan silutan. Dili ako makahimo bisan unsa sumala sa akong gustong buhaton. Maghukom ako sumala sa isulti sa amahan kanako. Busa ang akong hukom matarong kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa kagabuton nako kundili sa kabuton sa nagpadala kanako. Today we are remembering St. Francis of Rome, the mother of Christian wives, was born in Rome of a noble family in 3rd century AD. She wanted to become a nun, but in obedience to her parents, she married Lorenzo Ponciano at the age of 13. In the 40 years they lived together, there was never misunderstanding between them. She led a life of prayer and sacrifice, visiting the sick and assisting the poor. Francis founded the Oblate Congregation of Tor, the Spezi, dedicated to God and to the service of the poor. After the death of her husband, she received the religious habit and lived the community as the Louis of the Sisters. It is si St. Francis nga atong gihandom ining takna. May gugmaons mga kabus. I read the book of Mother Teresa yesterday, The Heart of Joy. Ang kasing-kasing nga malipayon, ingon si Mother Teresa of Calcutta, "Do not be afraid in giving, because Jesus sometimes, most of the times, disguised as the poorest among the poor in our society." Some of the sisters of Mother Teresa's congregation told her one day, ingon sila, "Mother, we hold the body of Christ today." Then Mother Teresa was astonished. "How? In what way?" Tungod kay, according to them, doon na mag-uy tao nga napuno sa worms ang lawas. Giulod, daot, ilang gikuha using their bare hands aron ma-relieve ang tao sa gibati nga kasakit. Mother Teresa was touched tungod kay mauni ang iyang gitudlo sa iyang mga kauban sa iyang community, sa iyang congregation.
Ngayon, touching one poor person, you are touching also to our Lord Jesus Christ. This morning, you know what? I was touched also while attending our mass. Tungod kay dunay usa ka bata, nayagit, stranger, luoy og porma, kadungaw og sung anak, na si Tia, nagpalimos diya sa old simbahan. Nidumdum dayon ko sa gingo ni Mother Teresa when I read her book yesterday, nga kung mutabang ka, muhikap ka, muhimo kag lakang sa ginagmayng paagi, with respect, with love to anyone, you are doing it to Jesus Christ. And Jesus proved it also in Matthew chapter 25, 31 to 36, according to the parable of the last judgment. Yung si Kristo, I was naked, I was hungry, I was abandoned, I was sick, but you never cared me. Meaning, my dear people, kining atong advocacy to help the less fortunate, we are doing it to God actually. Kaya ang Ginoo mag-disguise man sa purma sa kahimtang sa mga kabus. Ang nindot ni ining maong buhat, my dear people, mulama kini sa kasing-kasing sa mga tao nga atong gibuhatan ug maayo nga sa ilang makalisdanan, mga pagsulay, mga pag-antos, mugaan-gaan ngano tungod kay dunay nagpakabana sa ilang kahimtang. Ingon si Mother Teresa of Calcutta, the real scarcity on this earth is not only for material things but care, love by someone, by anyone, to anybody in our society, the lawless, the marginalized people, mga luoy. Mauni ang usa sa scarcity sa atong katilingban. Kumbaga, in other words, ang mga taong kamao magpakabana sa mga kabus, endangered species, kun hayo pa, categorically. Munang ako mismo kanunay yung nagdasig sa matag usa. Work with us in our continuous advocacy to feed the body as well as the soul of every child together with their parents sa mga lungsod, kabaryuhan ug asa dapit ipadpad sa atong misyon in behalf sa atong GD Caligan Foundation Incorporated. Ingon si Mother Teresa, don't be afraid in giving. Why I'm talking about this? Because the saint that we are talking about today, si Saint Francis, became famous in doing it. She did exemplary works in her time, although di sa madre, she was married for 40 years, pero wa ni makababag kaniya sa pag-alagad sa mga kabus. O nang nindot kayo kung atog yung buhaton ang unsay atong gibati. Kay ang makabos, wa na manginanglan rag kaluoy. Take note, ang imong kaluoy mercy is useless unless di mo na hubaron sa maayong buhat. Unang ako namasin sa atong existence sa katilingban, nga kamo muhimo bisan sa ginagmay lang ang mga lakang. Ang importante na kahimuta o contribution diining panahuna na bisan ang solidarasyon may dumdum sa maayo natong binuhatan. St. Francis of Rome, please tabangi me to become like you, generous. You care the poor in your times. Please pray for our healing, miracles, enlightenment. In Jesus' name, amen. Hallelujah. People of the living God, thank you for joining us through your prayers and financial supports. Our past givers, occasional givers, our supporters, sa nang labing mga tuig, welcome mo
to join us again. Mad the givers, dako kayo ko og salig inyo. Nabisan sa inyo mga krisis, mga giagiang mga hagits kinabuhi, you will continue. I feel newcomers to join on this ministry, and you know what, yesterday, somebody proved it yesterday in the person of Ronald Lantaka in courtesy sa mga Lantaka businesses. Nani sa Iskinita Padong sa Ruas Park at bang ni sa Jacob Enterprises ni Nay Nuna Alaba, the busy street in Garcia Padong ng Adtos Ruas Park. Nasa diya ang negosyo ni Kumari Narsing Galbo o Ilji Alup. Mao nang thank you. If you want my full episodes through DVD, mga kanta, whatever order mo, or else, please, kini akong libro, ha? Available ni sa Altia Business Center, sa Religious Section, o nang ako mong giagda na mo patronize ti ini to make your soul incredible. If you want to talk to me, if you want to invite me, please text me at 0918714-8435. I would like to express my heartfelt gratitude sa mga givers nato nining adlawa. In the person of Tay Felix Bonifacio Ruha, Mimi Satorino, bisan namatya ni sila, kay mipanaw na mas mami karidad ang ako siyang supporter niya ating paminaw o sanis mga graduate sa atong ministeryo, lipay kayo taana ngano tungod kay nakatabang tas pagatimas mga kalag sa mga tao o sa mipanaw sa laing kinabuhi. Para na ako the greatest achievement sa akong pagwali kung na itaong namatay niya, sige sunod na ako kay dagamang kayo mga testimonies ng mga radio set sa mga tao ilang idog itapad kay naguwat kanus sila makadungog sa atong wali, lipay kita ana. Again, thank you Ronald Lantaka kung igala negosyante kayo. Then sa Labi family of Mambuol, thank you pagpalain kayo taga Mambuol, silingan ni Mofi Hinuba. Alan Duray Balaba of Malbog, thank you. Taga Malbog, mahal ko kayong lahat. Thank you, Kumaring Duray, sa ilang pagpadayon o suporta. Jonathan Arlene Irabon of Anibungan Duero, please pray kay Kinis Jonathan will go back to his work in somewhere today. Atong yampo kinimong pamilya. They're working with me for how many years already? Sa gidagbay nga paagi. Rustico Pervina Galamiton, a woman of great faith. Paramparaon nagna ang babae nga naay gibati pero wa ni magpapugong, sigig tabang sa atong ministeryo. Kay bawa pa lang magpili ang maintenance yang sakit. Mingon mo, ako pa ay Pervina, di naging ko mo tabang ng programang Brother Ridsel. Pero, I don't know, unsay na siyang kasing-kasing, why? She is very eager to do this help for our ministry. Munang mayong ko, a woman of great faith, makakita ko niya, magkita mi, mabusag ko, kay isip magwali sometimes that ugan tag mga pagsulay. Say maluya sa tao lang po, mga kapatid. Thank you also, Willie Bibigalgo, ang certified lulas na atang atong igala. Kapamilya sa mga merch pin o tridles, kuyog nato sa Altia Busy Center. O this morning, somebody visited me, di lang si Pari Bersabi, akong igala, ang in-charge sa Goodswill Security Agency, kundi li, may bisita sa dako si Ate Gloria Tapangan, retired from Municipal Trial Court of Agda. For what? Siyempre, to share her blessings to our ministry. Pagpalain niya, binuwan man niya sa brother, I will do this for 3 months. Sa ginagmay sad nga paagi. Kay kining ato mangong mga sponsors, dili tanan dagko, kundi ginagmay lang. Niya, tipuo na siya
mao nang ako rang gikatingad-an sa end of the month, maris na to ang thousands of money na atong gisustain in broadcasting, in proclaiming the gospel of Jesus Christ local and satellite. Tingali, ugwa mo may numdum, we have our satellite ministry. In fact, yesterday, I was able to broadcast our satellite episode. Some people were texting me, informing me, brother, we are blessed by the message nga imong gideliver sa Mua, from Lanao del Norte, from Cebu, and from somewhere. Lipay kita ana tungod kay ingana ka dako ang atong ministeryo. We are getting stronger, we are expanding tungod na ninyo. Please continue visiting my Facebook. Ang akong Facebook, usbon ako, tingalig, mahibuong mo, nganong di ko managadin nyo, dili na makadawat o friend request nining presenting kapanahonan tungod kay miabot ko sa maximum or limit na 5,000 ka mga friends sa Facebook. Ang inyong mahimo, please try to follow. Click the word following or else try to send your friend request. Ako nakita na kung mo friend request mo, automatic mo, ibutang mo sa followers. Usamos nag-follow. Kung mo click mo, bisag di mo na ako, friends. I don't know unsa ni tabo ana, pero mao ni akong na-discover sa atong Facebook where the four gospels every day are posted simultaneously sa atong mga fan pages in Circlosas. Mao nang tell your friends, loved ones, your relatives, ikaw Ilmarinyen, tell your husband to follow me on Facebook. Labi na sa Tagalagyo, wala diri inyong mga bana. May na lang, tagahagna, ako tagahagna, bayagod ko, tingalig, nakalimot mo, yuta ni sa kong lulog-lula ang hagna, nag-migrate Miss Alicia, akong lulog-lula, taga-Balila, Laakas o Glakaran, plus Bernadas. Muna ako, muklaim gikong tagahagna ko, not only because we are here living, not because we are here residing, seeking our green pastures, whatever, ng atong mga resources, kabalo mo major people, yuta gini sa akong lulog-lula. Hagdaanon ko by blood. Muna'y hinumdumi ninyo. Munang tell your loved ones, relatives nga na ay nagwali sa YouTube website or Facebook nga bulanon ya tagahagna, padalang matiman ako ilang kalag. Wani bayad. Tignaon na ninyo, di ta mo bisita sa Facebook, brother, kanya may bayad. Nadibayad mo bisita ang Facebook. Nadibayad mo bisita o YouTube. Nya kamo nagwali ko ron na Minamos TV na dibayad inyong ibayaran ng inyong subscription fee. Pero kabalo mo sa matagbayad din nyo sa inyong subscription fee, although ni-increase na gamay, percentage ana gidunit na sa outreach and feeding program. Di na baka tinuod na because I am the one handling our foundation. Boss John Daniel ordered already our management in all branches, sub-offices, nga mubuhi sa kwarta every outreach. You got me? Mao nang kamo di ay mga subscribers, thousands subscribers of this network, kamo automatic musugot mog sa dili, basta nagpataod mog cable, automatic mong nakatabang sa atong outreach and feeding program. Mao nang we never claim nga ato ng outreach, that's ours, ato na. You got me? Mao ni ang tinuod. Mao nang sa inyong pagpamati, siyempre sa radio way bayad, way bayad. Ngano? Because somebody pays for you people. Tungod kay dunay mga tao sa palibot nga mibayad para ninyo. What is people? Our regular benefactors. They are paying for you. O nilindot na itao, mi brother, tabang misong ministry. For what? Simple. Isustes to ministry, then aron magwali ta si Bangilyo. Tungod dila, nakadungog mo si Bangilyo, nga wa makahatag, wa mutabang, labi na sa mga remote areas, labi na kay we're expanding in central part of Bohol right now, mo nang akong giingon, somebody pays for you. Thank you, Christians.
Pamilya ni Caridad sa Camiguin, please contact the family of the bereaved family ni Nay Caridad. Dong Miss Albino, thank you. I was there na itong yaging panahon. I visited their mansion. Tailimon, mahal ko kayong lahat. With Balino, Jordan, Maribik, and Chinili. Nilo sa Asibis Body Fitness Gym, thank you. Rick Mill, yeah, Sagbayan Dry Goods, Bamundi, mga parlor, the second floor, thank you. Yesterday, I met akong igala, anak ni Nairo Salga sa Itom Duero, Bradjisi Salga. Nga nung higala na ako ni, when I was young, when I was in high school and college, I was in Duero, preaching also the gospel. Pero alis siya pa ko, ato ulitaw pa ko, anak ko ihaw sa balay ni Nairo Salga. Iyang banaka ni principal sa Immaculate Academy. Unang nagkasuod na ako ng mga pamilya, then I met GC yesterday while having our workout diya sa Asibis Body Fitness Gym. Bibilik Suris, thank you also for working too hard. Pare Asinto, thank you. Model sa Romjic Dry Goods. Tay Cruz in the school, aligi na ito. Uba ni Pare Bert, Losanulia, thank you. Joy Galintis, thank you. Pray alang ni Rinaldo. Sa Lumalo, we are praying for you. Jose Galindes o Maria. Kumbas mga mukoyubay, mga baybay, Ma'am Russell, pagbalain. Mga Amparo, mga Luwayon, kumaring Injing, akong business stockholder, ministry giver, sinakong bugas, wailain. Ako ganing pirming, gi-inform ninyo kay negosyante ni Dunya Mildred. Suod kayo ning Inang Irene with Tay Milchor o Dunya Chupi sa Giyuang Silingang Naifiras. Mga students of Kandiyay, pagpalain kayo. People of Alicia, pagpalain. Mga Uclarate of Ubay, ato sa ning benefactor, pagpalain. So sa tanang mga suod nato, wa ma-recognize, na-recognize, mahal ko kayong lahat. Tito ni Madira, we love you. Please pray for Naipi Arangki. O sa tanang mga establishments, nga mihatag na itong pabor, ibinanuan din, kunatay tuyo, mga negosyo, whatever, nga natay mga transactions, pagpalain kayo. If you want an architect, kontaka ko ninyo kay naa si Architect Charilo Andrade of Canulao, akong higala. Gusto mong farm? Kontaka ko ninyo, ibaligya ang farm. Dili ako dili ang Altea Highland View Farm, Kankulas, Lubido, o Plasinda. Dagos lang kayo taan, ibaligya. Dili na atong farm, ibaligya, because our farm is the place where we can rest and talk to our Almighty Father at the top of the mountain, pray for our ongoing projects. Kaya dagamatag mga damgo, dagamatag mga plano sa kinabuhi. Nang ubani ko ninyo sa inyong mga pag-ampo. Don Ramon, Celsiap with Lito Castulo. Uguban pa natong benefactors, mga pagdinawan family, Tumakin Dablos, Kinguog, kumusta? Pagpalain kayo mga dulhaw and the rest of the people na nagsuporta sa tuwa. Ato ning panagsaan o recognize ang inyong mga sponsorships sa atong pagpadayon o gwali matagadlaw. Tanang nagpatingog sa TV, radio, internet, nagsunod sa pamantalaan. May the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Speaking of our gospel, nagisgot ni may tungod sa proposisyon ni Kristo sa iyang pagkasiya in front of the jurors, in front of the criticizers, in front of the Pharisees and Sadducees who criticize him, who oppose his good works in healing the paralytic during Sabbath day. You know what? Sometimes, maabot sa atong kinabuhi, gabisan sakto ang atong gihimo, pakasadunta sa uban. Himuuntang daotan sa uban. Himuunta nga apple of the eyes of other people for the good things that we have done. Usaragid ka rason nga nung ingani ang kinabuhi. Not because they are insecure, they feel jealousy,
but because they hate themselves. Listen to me. Because they got angry toward themselves for not doing a certain thing na gusto nilang himuon sa ilang kinabuhi. Meaning, kung masukogali ka sa usa ka buhat nga maayo sa usa ka tawo, imong gikasilagan, gikasukan ang imong kaugalingon. Ngano, tungod kay naa kay gustong himuon, pero wa man imo mahimo, nya nahimo mas mga tawo nga imong nakita sa imong atubangan, mao nang nasuko ka sa ilaha. That is what he called, kung ari patas kaso hearing, defense mechanism, self-projection in other term. Sila nakahimo, ikaw wala, mao nang imo silang kontrahon, imo silang initan, imo silang awayon. Ngano, tungod kay mao na imong frustration in other term, frustration of your life for not doing, for not achieving a certain dream in life, for not fulfilling a certain plan in life. Meaning, minauna kang you are filled, napalpa ka, sipyat ka, wa di mo na mahimo niya, somebody does it, mao nang masuko ka na, sa pagkatinood lang, imong tang kagalingon, imong kasukan. Supposedly, imong tang kagalingon, imong banatan. Supposedly, imong kagalingon, imong pangutanon. Ngano, nga wa ni mo na mahimo. Pero, kinsa may ganahan, masukos kagalingon. Anyway, I do believe some people did it. They hated themselves. That's why they committed suicides. But most of us, they good na to kasabaan tong kagalingon. Ato ginang i-comfort tong kagalingon. Ato ginang i-boost ang atong kaugalingon. Naturally, mo mga itong reaksyon. Mao nang kuna kay kapalpakan, na kay sipiat, na di nimo mahimo, tagsara siguro atong yung bilimon ng atong kaugalingon. Kasagarang gibuhat sa uban, ang uban bilimon, pagkasadon, bisan sakto yung gibuhat, nakahimog tama, tungod kay gusto ni mong himuon ang iyang gibuhat, wa magkakahimo, mao nang imos ang kontraon. Mao nang today, I am reminding all of you, kung masuko gali kang naitaong naghimog unsay angayan, matarong the right things, they make everything right sa ilang kinabuhi, they are progressive sa ilang kinabuhi, then you are getting angry toward them. Tingali, wa ka kabantay. Projection na. Kay daghan kag mali kapalpakan, wa ni mo maabot, wa ni mo mahimo sa imong kinabuhi. Mao nang instead getting angry to anyone who does good things in front of you, i-check imong kaugalingon, what are your failures? What are your frustrations sa imong kinabuhi? Meaning, instead criticizing other people, it has nothing to do with yourself. Much better, you will look at yourself in order you can know what is the status of your own self. Unay matang o estado ka sa imong kinabuhi. Nagani kag mga flaws, loopholes, lapses, shortcomings, frustrations, wa ni mo mahimo. Mao nang kasagaran nga akong na-discover sa kinabuhi. Pag masuko gali kag tao nga naghimog maayo, ang tao nga nasuko na agday problema sa iyang kaugalingon. Believe me. Mao nang beware, it's one of you. Nga masuko ta sa mga tao, mainit ta, mangomentaryo gyud ta, di kita kapugos tong gibati, nganong masilag ka, kun ang uban nauna nimo, may asenso, ahay ang nindot ang ilang pamuno, nindot ang ilang dagas, usyo, skidabugi. Sa panood lang, di man sila may problema. Ang ilang pag-asenso, dili problema. Ang ilang pagsuap, dili problema. Ang problema, dili sa ilaha, nanimo. Nano! Listen to me. You cannot appreciate other people. Why? Because you are blocked by your own flaws, frustrations, by your own shortcomings in life. Tungod kay nababaga ng imong within sa frustrations nimo, flaws nimo, shortcomings, kapalpakan,
mao nang digig ka maka-appreciate sa ubas palibot. Kumbaga, somebody, you know what, visited a certain house, kabalo mo, this person look at downstairs at the window, nahadlok siya, nga, nahap siya. Kaya nga no, di man clear ang mga tao sa ubo sa balay nga iyang gisak-an. Pero, ang tinuo di ay, salamin man ang balay, daghamlig abog. Ang samin nga dagag abog, mainungdan, halap yang pananaw diha sa gawas. Meaning, ang iyang pananaw na trap sa abog. Motong dili clear ang iyang pananaw sa mga tao, sa mga butang sa gawas. Mao nang sometimes dili ta makapresid sa mga tao sa tung palibot sa unsa nitabo nga maayo sa uban tungod kay kanang imong pananaw, ang imong kasing-kasing, ang imong nahuna natabunan sa daga nimong kapalpakan, shortcomings, failures, frustrations, disappointments sa imong pagkatao. People, nganong di ka kapresid sa maayong buhat sa uban? Because you are black. There are stumbling blocks within you. Nga mawinungdan, ngano, nga di ka kapresid sa kalindot sa imong palibot. Dili ka kapresid sa lindot nga panghitabo sa imong kinabuhi ug sa uban. Nganong di ka mulaik sa uban? Nganong dili ka mo pakpak para sa uban? Nganong dili ka ganahan mo affirm sa maayong gibuhat sa uban? Because naay mga stumbling blocks, barriers, walls nga naa sulod nimo. Mao ni abog nga nas bintana nga mainungdan sa usa ka tawo nga di maklaro ang gawas. Because this person was trapped by the dust of that window. The window glass. Kuna nga to galing kailadman na trap sa dagang mga dust, abog, sa mali, sa dautan, sa ngilag, imong mata, di ginakitag maayo, di ka kapresit. When I'm talking about this, my dear people, kay mauni ang kinaiyas mga Pariseo sa kanindot sa gibuhat ni Kristo ngadtos mga masakiton. Ni-appreciate ba sila? Ni-pakpak ba sila? Ni-congratulates ba sila ni Kristo for the good job Jesus had done sa iyang kapanahonan? Never! Instead, they criticize Jesus Christ for doing the good things, for doing the right things, for helping other people. Pero mao ni nindot, despite, in spite of the opposition of Christ, he never stopped in doing the good things for his people. And this is my good news for all of you. Bisan pag sawayon ka, bisan pag banatan pa, bisan pag libakon ka, bisag bagan ka, bisag iupos ka. I ask you to listen to me that it could not stop you in doing the exact things, the right things sa imong pagkatao. Dili unta na makababag sa imuha. Di na makapaunong. Kay di man san malalis nga dagang panahon nga kung libakon ta, sawayon ta, we are easily discouraged. That's why some people stop in serving, in doing the right things, in doing their advocacies in life. They stop. Kita man sa ninyo si Brother Edsel, despite of the hindrances, stumbling blocks, barriers, oppositions, persecutions, the different misunderstandings. I was misunderstood many times, but you know what? Kining tanan, never stop me in continuing my advocacy, in preaching the good news, in helping you people, in disseminating the gospel, and even the different principles in life for you to move forward every day sa inyong different adversities and struggles while having your individual journey in life. Never. Wala ni makapaunong sa kuha. Munang ikaw, pag nagali kay maayong gibuhat, niya nakita nimo nga ang uban wa mo pakpak, wa mo appreciate, wa mo approve. Move forward. Part of the game. K
Kay sometimes muratag gasolina ba? Sa sakyanan, sakyanan pagway gasolina di mandar. Daan mo andar simpre. Gawas mo kay binto kag tubig, dagan nagkalit. So, my point is like this, people. Kung pagpakan ta sa arang, dami ay trabaho. Kung na yung mga tao mo dahil nato pagkanindot yun kaayo, himuon ang usa ka butang. Pagmahinungan ka ba? Pero, musugot kag sadi, there are times nga tugutas Ginoo. This is the season of insignificance. What is this? Tuyuos Ginoo ng mga tao sa imong palibot, murag buta, murag bungol. Nga di na kamahinungan nila sa unsa imong gibuhat, if ever na ipipila, pero not the majority, tuyuon sa Ginoo. To test you, Santiago 1:12, it's one of us will undergo different testing of life. Sukdon yung katamas mahimo, and this is what they call season of insignificance. Why I know this? Because I experienced like this many times in my life in the past. Because I was hungry of approval, affirmation, applause, pakpak sa mga tao. Kanyang to kasuway ko, pag naimo text nga brother, arangin duta dyan imong wali. Magatandog, sumurag mo bukada kung atay, kung kasing-kasing. Pero wa, maluya ko, kasuway ko ana. Nga no, kay muratag sakyanan, kung gasolidaan mo andar, o di, kabaw mo ang pait nato, ako prangka mong kumusulti ninyo. We are allowing our individual self to be controlled by the approval, by the applause, by the affirmation, confirmation of the people around us. If they will pakpak you, applause on you, mura kag sakyanan nga revolutionize, grabing kusuga, labig yung dasiga, ah, labihang inita, kusugi mo dagan, pero galing, huwag mo pakpak, huwag mo yung nindot, imong gibuhat, higala, wa, luya, mura sakyanan gamay ra gasolina, huwag gasolina ba, prut, prut. Mo ni bantayon nun sa tao, kay naagian ako ni. Mabito nang ako, mutuo man ko, na daghang panahon, I won the different battles of my life. And the hardest battle I ever fought is my inner battle. Ang akong utok, na daghang kayong principles ni Sud, naglibog ko gun sa sundon. Akong kasing-kasing, na pirting daghana o pagbati, good or bad. Man, the hardest battle, na akong gikontra, na akong kagalingon. And you know what? I won on this battle. Ngano, may magtiksa ko ag wala, may mulamano sa ako wala after having my preaching, wherever I go, somebody will confirm me or they will not confirm what I am doing nga maayo. I am continuing my doing nga maayo because this is for God, for His honor, for His credits. Ug pamasin ako, naaday pipila. Nga matandog ilang kasing-kasing for what I have done o magbago para nako manay pinakanindot nga achievement sa akong kinabuhi because Luke 15 ingon si Kristo bisag usa ka buok magbago dakong kumpira pistas kalangitan for a certain sinner nga nagbago sa iyang pagkatao. Si Kristo gisaway, wagi na makapaluya niya. Si Kristo giupos, isilap, ikaw Kristo ayo-ayo kag masakiton, sa kibaw kang gidiliron, ha? Hawa diri. Ayaw gimo ana, wa mi kauyon. Si, liman mo sa maayong gibuhat ni Kristo, wa daw kauyong mga Pariseo. You know what? Being the followers of Christ, we'll come to that arena also, sa atong individual existence. We'll come to that point, na sa atong mga maayong ipangimo, di gid mo uyong uban. Pangitaan kag bikil. Pangitaan kag lupos, pangitaan kag apan, pangitaan kag sayop. Maog ni akong nakita. Dili sa uban kundi nako. Oo, nay akong nakita. Munang makarelate ko ninyo about what happened to Jesus Christ in the past. This is about the bottom line of our gospel. He was opposed. He was criticized. Muna mo si Kristo, kabalo mo mga Pariseo, huwag ko magbuhat sa unsay akong gusto, nagbuhat ko sa unsay gusto sa akong amahan. I am doing the will of the Almighty Father, my Father in heaven. Mauni, my dear people, nga kinanglan
ang atong gibuhat ni ining kinabuhia. Sibok yod sa unsay gustos Ginoo. Sibok sa unsay iyang pagbuot. Sibok sa unsay iyang kagustuhan. Nya kay bawo mo unsay gustos Ginoo, mother people, magpadayon tagimog unsay angayan. Di tapapiktos uban. Kita murata og kining hibi-hibi, dali kayo tang apiktuhan. Magimog li kag maayo, sawayon mundang. Unya ang pait ani, mother people, og magimo ra batag dautan, sawayon ta dugay mundang. Nya magimo tag maayo, sawayon nagkadyot, mundang na. Mao nay ako nakita sa tao. Dautang gibuhat, sawayo dugay kay mundang. Suko pa. Pero og maayong buhat, sugda niya, sawayo gamay, mundang na. The will of the Father for your people, do not stop in doing the right things, in helping other people, in glorifying our Almighty God. Mauni ang hagit nato. Kaunsa galing mga tao sa palibot nato, kasi klase mo lang reaction para nimo, kasi klase mo na sila o pakitungo toward you, kasi klase mo na sila o pakigrelate sa imuha. Do not allow them to damage you, to put you down. Ayaw, kundi padayon sa unsay imong maayong gisugdan. Unsay maayo nimong giplano sa kinabuhi. Unsay maayo nimong gustong himuon sa imong kinabuhi. Kay, nainumdum kong Moses ba? Why God hardened the heart of Pharaoh? Then God instructed Moses in the book of Genesis and Exodus to let the people of Egypt nga mahimong free from the hands of Pharaoh. Pero you know what happened, my dear people? Atong makita that God hardened the heart of Pharaoh. Ang logic ani, my dear people, kay gisukod sa Ginoo si Moses, if he will continue doing his mission on this earth in letting the people of Egypt to be freed from the hands of the Egyptians, the Israelites, na magawas. Meaning, na-analyze na ko nga kapto din pagkatig-a sa kasing-kasing ni Parao, gituyo to si Ginoo, to this Moses, if Moses will continue his mission. Ngano tungod sa kabangis na itong ilang imperador, na itong hari sa ipto nga mao si Parao. Mao po nang akong na-analyze ngano sa atong adlaw-adlaw nga maayong gibuhat, ngano dili smooth, ngano naadji ay gabiado na iusyuso naging mga taong di ganahan, naging mga taong muriak, na mga taong masuko, na mga taong musupak, na mga taong mangmentaryo, na mga tao nga di gin mo yun. Sugot mo na ko sa dili, gituyo po na si Ginoo. They are just used by God for you. Ngano, gisukod ka, mupadayon, badyog ka sa unsay imong gihimo. And Jesus was tested with regards to this matter. And Jesus won with regards to this opposition. Ngano, he continued. He pursued his desire to help the sick, the poor, the oppressed, the slaves. Meaning, kini din mga opposition sa atong kinabuhi, mga pagbabag, sa unsay atong gipanghimo, pagbuot po na sa Ginoo. Sukdon kag mupadayon, bagi ka. Di bagi ka panginaan ng loob, di bagi ka mo back out, di bagi ka mo surrender. Kaya mga tao, raba, na panginaan ng loob, automatic, they will surrender. But, the heart of a winner never quits, never surrenders. Ang kasing-kasing sa taong palaban, madaugon, di gina mo give up. Di na siya mo atras. Mao ni si Kristo, gisaway, gi-oppose, gi-question ang iyang maayong gibuhat, pero, ang si Kristo, kining akong gibuhat, tama man eh. Sakto man eh. Kay mao man eh gustos akong amahan. Kanabang sure kang kanang imong gibuhat, kabubuto na Ginoo.
Muna'y pinakalindot nga realisasyon nimo sa imong pagkatao. Di kay mag-imo ka, sure bakang Ginoo na imo taniwa. Kadang doubtful ka ba sa unsay imong gibuhat ba? Di ka sure nga tama na. Si Kristo confident kayo in his time. Unsa kini akong gibuhat, mga Pariseo, this is the will of my Father. Tanyang gitudlo na ako, akong gisunod. Tanan na ako nakita niya, akong gituman. Tanan nga ako nakatunan, akong gi-apply. Meaning, si Kristo confident, sigurado, na unsa iyang gihimo, sakto, uguyon ang Ginoo. Mao ni ang akong gusto nga moabot sa point nga ingani sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kanang confident ta, sigurado ta, sure ta, na kining atong gibuhat tama. Kabalo mo, for watching this program, kanay tama. For coming to the church, kanay tama. For joining different activities nga maayo, kanay tama. For supporting different advocacies nga makaayos katilingban sa kinayahan sa tao o makahimayas Ginoo, kanay tama. Helping the poor, kanay tama. Helping your neighbors, kanay tama. Educating other people about life, about God, kanay tama. Manginabuhi mo para mo asinsog madato, kanay tama. Mukayod mo aron mabuhi, kanay tama. Manigosyo mo, tamas mahimo, kanay tama. Meaning, unsay mong gibuhat sa kinabuhi karon, situit nga kana tama ug uyon ang Diyos. Meaning, kung nakita ni mo nga ang imong gibuhat matag-adlaw, dili uyon ang Diyos. Then, my advice for you, stop it. Do not continue doing it. If you notice, it is an evil act ang imong gibuhat every now and then. Kay ingon si Kristo ang akong gibuhat, mga Pariseo, sure ko na mauni ang gusto sa akong amahan. Mao nang on this earth, 1 Peter 2:21, ingon si Pedro, imitate Jesus Christ while having our individual journey toward our divine destiny, be sure, situate ngang unsay mga daagdang gibuhat, uyon ang Diyos, approve ang Diyos, ganahan ang Diyos, because this is the truth. If no one approves you for the good things that you have done, I do believe our Heavenly Father is approving you already. He's affirming already. He's confirming already. And in fact, if God will talk to you, He will tell you, my son, my daughter, you have done the right thing na gusto na kong himuon mo on this earth. Kasi sometimes, di man takadungog nga i-approve tayo, applause tas mga tao sa palibot. Pero do not worry. Don't stop. Part of the game. Like Moses, the heart of Pharaoh was hardened by God. In order to teach Moses, this is my proposition for today. People, kung nag-imo mong unsay tama, matarong, sigurado mong sakto na, keep doing. Bisan sa dagang babag, barriers, stumbling blocks, oppositions. Why? Part of the game. Kabahin sa imong pagpanaw, kabahin sa hagit sa kinabuhi, gisukod ka sa Ginoo, like Moses, sukdun ka. Si Kristo sad, he was tested like that. Kaya nga no, musugot ka sa di, it will happen to you, na mga taos palibot, muragbuta, di kakrecognize, di nakita ni mo, sa unsay imong maayo, nagibuhat, pero ang Diyos, kita man. Maunang believe on this truth, people. If no one sees you, if no one applauds you, if no one confirms with regards to your doings nga maayo, do not worry because God does. Tungod kang Diyos, nag-applaus na imo sa imuha. Tanaw siya, yes, anak, bravo, sakto na imong gibuhat. Ha, kada imong pagpanghatag sa ministry, sa foundation, sa unsa imong gibuhat, pagpaminaw, pagtuon, sa kung pagtulunan, pag-active sa inyong simbahan, whoever you are, what kind of religion do you belong, kana, pakpak ang Diyos, anak. Munang, ayaw pa butang ang tao mo, pakpak mo, applause ni mo. Huwata, nga ang Diyos, may mo pakpak para ni mo. Pili, kasi gusto ni mo, pakpakan kag tao, na kanayang pakpak, o say sarcastic, or ang pakpak sa Diyos, the applause of God, na tinuod. Ingus Kristo, kabaw mo, amo ko magbuhat sa akong gusto, ang abutos kong amahan. Nga kibaw mo kong amahan, nalipay sa akong gibuhat, iagali kong ipasidunggan, ako gali mo ko. Muna yung verso ni Kristo si Mangiliyo. So kung mga Parisiyog samot, kaniyang kung si Kristo nga siya may muhukom, kasi ay Diyos.
Pagalindot baka nang aware ka ba nga ang Diyos na imulti mo ba? That God is happy watching you. That God is pleased because of you. That God is smiling at you. Sus, kung muabot ka sa point, ana, pagkalindot, hindi na ka mag-uwat nga ang mga tao mo, smiling mo, dako, muabot sa bakba, dunggan. Usay ni agi ko, ana. Pero karon, if no one recognizes me, no one affirms for what I have done, I don't care. Never. Okay, sure ko. Akong angin na magbalantay, affirms already, my God, my devotions ng mga santos are affirming already. My God, nga akong gyalagaran, affirms already for the good things nga akong gibuhat matag-adlaw sa ginagmay nga paagi. Sometimes, ang atong kalipay, nakadipindi mas mga tao kung pagpakan ka, daigon ka, i-please ka, happy po ka, ug muupo sila, di na po ka happy. People, your happiness depends on the people around you. You are mistaken in doing it. Depends your happiness on God, not on man. Ang imong kalipay, i-dependis Ginoo, kay kanunay na mupakpak, tao, mudi-mudi, usay karon uking batasan, unya di na. Ganimo. dili steady ang atong mood usahay. Okay karon tadtao di na. So adlaw bijak na putag kinaiya karon okay. Karon Dios dili man mo di-mood ang Ginoo. Stable man, firm, infinite man ang pagbatis Ginoo para nimo. Mao nang ayaw na napabutan ang mga tao mo pagpak para nimo. Maupo sila pasagdi. Keep doing. Padayon. Mo biras na ni mo, pasagdi. Manong papikto maganila sa lagpakao ni mo, mamuna akong prinsipul. Kay kanya ba mga taong halabtanon, wak po na gitabang ni mo. Mamuna yung tabos ministry, mga taong halabtanon, wak po na mo tabang, isang piso, isang pustaan na ito na, isang pamatudan ko na. Kanimang tabang na kong nilibo, huwag na istorya. Isang pag magka-problema sila, they are doing it continuously. Pero kay mga taong, wak dito kadulit, isang 20. Bisag piso. Huwag na. Muna'y dagag istorya. Muna'y katawanan, irony of life. Ang way na himo, muna'y dagag istorya. Ang naigihimo, hilom. Murag sapa. Ang babaw, banha. Ang laong, hilom. Pero, naunan ako, I don't care. Kaya ako, sus, kung akong naong mubaga pag banata ni Libakon, Dauton, Isyon, baga nang tani kayo pero wa man kay gisalipdan man is kamot sa Ginoo kung dagway pero wagi ko monong oy tig pangunong padayon kog wali padayon kog tudlo ninyo padayon kog sangyaw padayon ko sa akong gituang tama ano kun ang tao sama ninyo di mo appreciate kung gibuhat pero kay bawag gyud na appreciate sa kuwa kay ako mga ministry members the closest to me they're always appreciating me para nako enough na. Even one person appreciates me, para nako enough na. My wife appreciates me always. My daughter, duha na sila. My daughter Tia appreciates me always. Daddy, guwapo ka. Lipay siya makita, siya skuha nga nagwali. Nay Ginoo, nagtanaw. Muunang ako nang tambagin nyo, no? Ayan na pabutang at tao, nimo, mugana nimo, ganaan nimo, sa imong gipangimo. Hinumdumi ang Diyos ganahan sa imong gibuhat nga maayo. Situit lang na kanay imong gibuhat tama. Kanay imong gibuhat uyon ang Diyos kanay imong gibuhat para sa iyang kaymayaan ug para sa uban. Unang, my message to all of you, if ever no one, no person recognize your good doings, don't worry because our Almighty God does. Our Almighty God recognizes you. And in fact, He's applauding you, He's confirming, He's affirming, and He's telling you, my son, I salute you for the good job that you have done. Thank you for joining us, and for watching. I don't want to close this broadcast. Kadi mo na ko tagaan o kagiyunan to make Jesus as your Savior sa inyong kinabuhi, the source of miracles and healing ay inyong gikinanggal. Ako agambol, nabisag, adyo-adyo mo magbabag sa uban. Padayon mo. Niya ako mag-ampo, mabutsa.
nga di nimo maguwat pagpakas mga tao sa palibot kay di gina may tabo nga tanan mo pakpak nimo naging mo supak paday lang part of the game take note part of the game padayon mo kay gisukod mo sa Ginoo kung sa inyo mayong gibuwat gibabagan mo kung unsa kadako ang babag it is an indication it is an hint to your different victories in life pagampo pag nga mabot sa point nga mo Lord happy ka sa unsa akong gihimo dining takna kini mo'y paghawaki sa imong kinabuhi hold this put this in your hearts in your minds nga unsa imong gibuhat matag adlaw sure ka that God is happy God is smiling toward you God is pleased because of what you have done uning akong panginaot ang unsa imong gibuhat sigurado ka na maoy kalipay sa Ginoo sa iyang pagtanaw sa imuha. As I declare healing, miracles, blessings in Jesus' name with the Holy Spirit upon sa pag-ampo sa Malgabiring Maria. Salamat sa anak sa Espiritu Santo. Amen. The word has been furnished to it. God loves you.